Lalaking turista nga igo lang nagpa-picture sa usa ka tourist spot sa Talakag Bukidnon ang Samdan. Human nga kalit kining gipusil. PNP adunay persons of interest nga ginasubay sa maong hitabo. Ana report ni Cyril Chavez. Ginatambalan karon sa ospital ang 38 anyos nga lalaking turista kinsa residente sa Panabo City, Davao del Norte. Samdan kini diyang kalit gipusil samtang anaa sa Abaga Tabayug Falls sa sitio Dagunalan, Barangay Lantod, Talakag Bukidnon. Ang insidente nahitabo adlong Sabado pasado alas 8 sa buntag. Sumala sa Talakag PNP base sa saysay sa tour guide sa grupo nga samtang nagpicture taking ang biktima sa usa ka bahin sa falls sa mong lugar. Kalit silang nakadungog og buto sa armas. Nagbuyod na ang biktima samtang misibat sa gilayon ang sospek. Ang katong biktima nakita na lang nila na hagba no nga adunay samad sa iyahang sa bahin sa iyahang dagway sa tiyan o apilabot sa iyahang liog. And it was found out nga ilang nakita nga possibly shotgun ang gigamit. Sa investigasyon, migawas nga posibleng miyembro sa usa ka grupo ang sospek nga adunay interes sa pagpadagan sa mong tourist spot. Nasayran nga daghang grupo ang buot mo dumala niini. Daghan ga claim ani ang Ligan, ang Rosario sa Davao, sa Lanao del Sur, bang Talakag. So naay mga grupo din nga ilog no kabahin sa maong lugar. So actually aduna nay persons of interest or ang ato ang kapulisan. Tungod sa hitabo, giundang usa ang pagdawat og mga turista sa mong lugar. Nagpasalig sab ang proten nga luwas ang mga tourist spots sa rehiyon. Considering kumiin kitag criminal group dinhi sa ato sa Region 10, wala naman katoy mga criminal group nato nga na monitor. Kauban si Roland Cañas, Cyril Chavez, 1 Mindanao.